Samtang gawas sa Oratio Imperata o pag-ampo alang sa ulan, mupahigayon usab og pagpananog og mga kahoy ang Archdiocese of Cebu lunod sa nasinati nga kalamidad mugna sa El Nino. Ani ang report ni Alan Domingo. Gipatuman na sa Archdiocese sa Sugbo ang Oratio Imperata sugod niadtong Sabado alang sa gipangayong ulan gumikan sa kainit sa panahon. Gawas sa pag-ampo giyawhag usab ni Archbishop Jose Palma ang kaparian sa pagtabang sa mga naapektuhan sa Huaw. Bahin nini mga climate change, no? Pero with what is happening, tanang panahon importante ang atong pagampo o mga pangamuyo nga Ginoo magpadala sa kinahanglanong uwan. Samtang nagplano nga mopahigayon usab og tree planting ang Simbahang Katoliko. Kini gitumong sa malungtarong solusyon sa problema sa kinaiyahan. Samtang nahingawa si Palma sa nitubong linog sa ubang kanasuran nga iyang gihulagway nga pahigmata. With the worsening situation, tinuod gyud nga wake up call nagyud no nga we could not afford to take for granted na ogonta more positive actions should be done. Alan Domingo, Balitang Bisdak.